nining atong pamalandong, ning atong pagsaulog sa Kristo Hari. Kini kanunay gabalik-balik as a form of cycle diya sa atong simbahan. Apan kanunay kitang gipahinumduman niining pagkahari sa atong Dios, sa atong kaugalingon. Maigsuon ko din ni Kristo, sa panglantaw o sa mga Hudiyo o panglantaw sa kalibutan, ang usa ka hari, kung may istorya kita mahitungod ni ining hari, aduna siya'y kabtangan, adunay bahandi, adunay palasyo, adunay dako nga gingharian, kingdom. Adunay siya'y daghang mga sundalo. Ang mga tao maghangad diya kaniya, panalipdan siya sa tanan nga mga magkontra kaniya. In other words, ang katawhan magapanalipod kaniya. Ug adunay siya'y gahom diya sa pagpatuman sa balaod. Ug kining balaod magikan diya sa iyang approval. Gani ang hari maoy katapusan nga magdesisyon sa iya gyapong kaugalingon. Maigsuon ko din ni Kristo, kung atong balikan kining statement nga diin ang katawhan magapanalipod sa maong hari. Mao kana ang gihisgutan usab sa atong ebanghelyo mahitungod kang Pilato. Kay si Pilato, maigsuon ko din ni Kristo, na hadlok siya nga mawad-an siya og otoridad. Busa iyang paminawon ang tingog sa katawhan aron siya mapanalipdan sa iyang kaugalingon nga estado sa kinabuhi. Panmaigsoon ko ni Kristo kung atong balikan nga diin kining panglanta usab sa mga Hudiyo mahitungod ni ining hari o sa karaang kasabutan nga diin kining gitawag og hari usa ka representante sa Dios. Aduna tay mga ehemplo niini makita nato diya sa atong baraang kasulatan. Si Haring David, si Haring Solomon. Ugani sila ang hari nga una sa tanan mahigugma, masinubtanon diya sa Dios ug iyang panalipdan ang tibuok katawhan para isip pagpahid pasidungog sa maong Dios. So ang pulong hari importante. Apan maigsuon ko din ni Kristo pahinumduman usab kita diya sa atong pagsaulog ning Kristo hari. Diya sa pagbalik lantaw sa atong kaugalingon. Kung kinsa bagayod ang hari sa atong kaugalingon sa pagpuyo sa kalibutan. Yes, makaingon kita, ang atong Ginoong Jesucristo, ang iyang trono, mao ang cross. Ang iyang paghari, pinaagi sa iyang pagpangalagad. Ang iyang gingharian, dili diri sa kalibutan, kundili sa ganghaan sa langit. Gingharian sa langit ng Amahan, ang atong Dios nga makagagahom. Ug ang iyang gahom sa iyang pagkahari,
mao ang makaluluwas nga gugma. Makaluluwas nga gugma. Ang gugma nga gikan sa kabubuton sa amahan nga maluwas ang iyang katawhan ug bantayan ang iyang katawhan samtang naa pa diri sa kalibutan. Mao hinungdan sa maong pagpangalagad sa atong Ginoong Hesukristo. Ug nganong angayan man kitang bantayan, nganong angayan man kitang padal-an og maong hari, nga dili ba ang gingharian dili man diri sa kalibutan, gingharian didto man sa langit. Up to what extent? Unsa may purpose sa pagpadala og hari nga langit nun, where in fact naaman kita sa kalibutan. Maigsuon ko ni Kristo, kita gitawag nga mga anak sa Dios, pinaagi diya sa atong bunyag. And because of that, kita gitawag kining we are the future citizens of God's kingdom. Mahitungod ni anang future citizens of God's kingdom. I met a 5-year-old boy sa seminaryo. Naaman kami encounter sa among prayer warriors nga mga estudyante sa Stella Marie. If you heard about this school, Stella Marie. Ang mga estudyante, grade school students, learners, akong nabantayan ang akong prayer warrior. Sige og in-Inglisa. Murag mahurot ng akong maumaong in English. I was so struck sa iyang proficiency in speaking English. Ug sa akong curiosity, ako siyang gipangutana, why you're always speaking English? And why you're so good in speaking English? And we were conversing, miingon na yun siya, brother, because my family is planning to moving into America next year, no? Next year pa daw, pero nagpractice na siya daan og in English. Matud pa niya, I do this in preparation sa akong adtuan. So maigsuon ko ni Kristo, ako kanang gihatagan og lahom nga pamalandong atol nining pagsaulog sa paghari sa Dios sa atong kaugalingon ug dad-on kita niya ngadto sa gingarian sa Dios. Kung naa pa kita diri sa kalibutan o ang atong future nga balay nga mao ang ginghaan sa langit, atong adtuan, unsay atong buhaton, mao kini ang preparation. Ang lingwahe, dili of course in English, ang lingwahe nga atong gamiton padulong sa atong adtuan nga mao ang gingharian sa Dios, nga mao'y si Kristo nga atong gipahari samtang naa pa kita sa kalibutan. Gugma, panagiusa, kalinaw, mercy, and compassion. Mahitungod miingon pa ang atong Santo Papa, Pope Francis. So di ay maigsoon ka din ni Kristo, kung gusto nato nga maghari ang Dios sa atong kaugalingon, labaw sa tanan, atong buhaton ang mga butang in preparation sa atong adtuan nga mao ang iyang gingharian. Ang hari, ang atong Ginoong Hesukristo, atong gipahari sa atong kaugalingon sulod sa kalibutan, o atong maadtuan ang tinuod nga gingharian nga diin siya maghari didto sa langit. Adunay mga lingwahe. Ug sa katapusan mga igsoon ko ni Kristo, aduna kitay mga lingwahe, gugma, mercy and compassion. It is easier said than done.
simple ra kaayo litukon, apan lisod kaayo buhaton. Adunay nindot kaayo nga istorya ni Leo Tolstoy, no? Sa iyang istorya mahitungod sa iyang ginigithagan og titulo nga sa matag kita sa atong sa matag encounter nato sa atong isig ka tawo, atong masinati ang panagway sa Dios. Adunay matud pa niya usa ka batan-on nga nagdamgo siya nga makita niya ang Ginoo ugma sa pagmata niya. So pagmata niya maigsoon ko din ni Kristo, milantaw siya sa iyang bintana. Iyang gihulat ang Ginoo nga magbisita kaniya. Usa iyang nakita, una, ang babae nga nagbangutan kay napuno sa maong problema. Iyang gitawag, iyang gipakaon. Iyang gipasulod sa ilang balay, gipainom og tubig. Ug nalipay ang maong babae. Ikadua, adunay usa ka bata nga gibiyaan sa maong ginikanan. Iyang giadapt, iyang gipakaon, iyang gipainom, iyang gipaeskwela. Pagkataod-taod, nangutana sa siyang kaugalingon. Nagpaabot siya, wa man gid ang Ginoo nagbisita kaniya. Ug miingon siya, before siya matulog, nagbasa siya sa Biblia, ug iyang nabasa nga nagkanayon, kinsa katoy imong gitabangan, imo usab gibuhat alang kanako. So di ay mga igsoon ko ni Kristo, sa atong pagpangandam, sa pagtinguha nga kita makaabot ni anang gingarian sa Dios, nga diin si Kristo maoy atong gipahari sa atong kaugalingon sulod sa kalibutan. Maningwa kita sa paglantaw sa panagway sa Dios, panagway sa atong Ginoong Kristo, sa matag tao, sa matong isig ka tao, nga atong mahimamat, pinaagi sa atong pagbuhat ug maayong mga buhat alang kanila. Kay kana mahimong angayan nga kita makapadayag sa atong gugma, sa atong pagka masinubtanon nga binuhat sa atong langit nung Amahan. Happy Christ the King kanatong tanan. Amen.